tao ni Vice President Sara Duterte ang gitabang karong gagabi. Gitabang si Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta. Human kini makasinati og shortness of breath atol sa House Committee on Good Government and Public Accountability hearing karong gabi una, Nobyembre 25, 2024 mga kabombo. Matod pa mga naglisod o gaginhawa. Ang blood pressure ni Acosta misaka ngadto sa 150 ngadto sa 100, no? 150 over 100. So misaka kuno iyang blood pressure 150 over 100 mga kabombo. Human sa grabing pagpangutana sa mga magbabalaod bahin sa minilyon ka pesos nga confidential funds ni Sara Duterte. May labot na sa minilyon ka pesos nga confidential funds nga iyang gi-withdraw sa bangko mga kabombo. Pila madaming confidential funds ni Sara Duterte? Ako nabawaan o wala ko masayop, 600 million ang iyang confidential funds mga kabombo. Giyobanan kini ni Vice President Sara Duterte o gibiya kini sa committee hearing. Samtang si Attorney Zuleika Lopez, ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte, ni padangat og suwat ngadto sa House Blue Ribbon Committee nga dili siya makatambong sa hearing karong adlaw tungod sa acute na stress sa disorder mga kabombo. Na stress di ay og maayo si Attorney Lopez. Gidala ni ngadto sa tambalanan. Kagani nakagahapon adlaw o dito nakalabay adlaw, puwerteng tiyabaw ni Attorney Lopez, puwerteng gakos niya ni Sara Duterte kay di siya gusto nga mabiyaan. Pangutana, ngano nga sakit maning mga tao ni Vice President Sara Duterte? Yung mga tao nga sakit nga gipatawag sa House Committee on Good Government and the Public Accountability hearing. Pero si Sara Duterte daw sa muraramag wala man na stress, wala pod na sakit. Sa ato pa strong og personality si Sara Duterte kay wala man siya magpaapekto sa mga pagsaway nga gibato ngadto kaniya og daw sa wala pod siya kulbai. Ang iyang mga tao kay nakulbaan og maayo, mao nang nangasakit, nangastress mga kabombo. Pero kung wala kay gitaguan, di man ka ma-stress. Kung nagsulti ka tinuod, di man ka angay mabalaka. Kung limpyo imong konsensya, kung wa kay gitaguan, kung nagsulti ka tinuod, di man ka angay makuyawan. Di ka angay ma-stress. Bisan pag bali-balihon kag pangutana, bisan pag magbinuntagay panagpangutana ang mga magbabalaod, dili ka angay nga ma-stress. Kung wala lang kay gitaguan. Kung nagsulti lang ka tinuod, wa kay angay nga kabalakan. Kani na bang tao nga mamakak gumikan sa grabing kakulba maong murag mahilantan? Kabantay mo anang tao nga nakulbaan? Kana nakuyawan og maayo ba? Puwerteng inita sa lawas nga mura nagihilantan. So by dili, giaprobahan sa House Committee on Good Government and Public Accountability ang motion ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro nga gipalugwayan ang detention ni Attorney Zuleika Lopez. Mato pa pabilin si Attorney Lopez sa kustodiya sa Kamara sud sa dugang 5 ka adlaw. Nagdumili sa paghatag og komento bahin sa away ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. o si Vice Presidente Sara Duterte, si Senador Amy Marcos. Sa diyang gipangutana si Marcos kung may bisita ba siya sa Veterans Memorial Medical Center. Di nakakonfine si Office of the Vice President Chief of Staff Zuleika Lopez. Siya mingon, hindi, pumunta lang ako sa veterans.